Mga kalanso, may adlaw. Nagimo ko sang sardines omelette. Pariho. Yan. Okay na siya, lutuin na siya. So, kuhaan ko na siya. Sili lang gid. Kakasong ko na siya sa lulutuan. Tapos, I'll show you the inside. Mario, katdi. Ay. Kita mong inside ng omelette. Meron na ang omelette sa sulod. Sardines. Yes.